Hello mga Jumega na ko nga mga gandararat diha, nga guwapo liwat nako. Joke. Mga gandararat, i-share na ko sa inyo ha. Kung inani ba kasaba ang inyong mga anak. Ako man good, sa tinuod lang, ga-work ko sa layo. Then mag-ulian ko once a week nang inig day off nako. So akong mga anak, talagsara may magka-banding-banding jud nila. Then ang ila jung papa may gatiman sa ila ha. Wow. So mao to nga murag lahi ba nang kita jud atiman sila ha jud ba nga hantud jud nga wala jud bulag-bulag bitaw. Nga ulitaw na sila, dagko na sila. Pag abroad nako sa Kuwait 2018, dili pa kay sila taas no karon nang lapas na sila sko. Putot manggudpog ko. So stay tuned mga gandararat. Answer tanawa ba yung sihagan unsa man ako rag kanami tang fake ba nga kwarto Dili na ay answer ki. Ni answer ki. Is your right? Ndabe? Duhul kayo, baga kayo. Puang Ako maganda. na neto una daghan yung kayo mag-perfect yung kwarto. Imukuha ito na. Yan yung picture. Paruan matay. JM sige na JM. Ayaw, yan siya. Ako ano ni, gusin mo ni ang nadui ang answer key, buuan mo tinoy. Dili basi ansiran pa na utok ba utok gamitin utok Pilit lang. utok. Answer ki niya paglili ansiranan pa. Gadugang-dugang na noon. Mahay pa noon ka kay nadungagan. Papilitan mo yung tuyo Idiot. Answer key. Dili na answer key, nasipiat na oy. Yots, nasipiat na yots. What I know. Tapos tayo mga lito. What I know. Paruan. Ay di papilitan na din nagpapilit. Grabe po asaw. Laro Wala nag-answer din ay. Sa assessment 10, number 1 answer kay A. Assignment. Pag sure oy. Assignment. Grabe buuan. Napay assignment sa module? Visit. Napay assignment sa module. Grabe. Asa man ka mo ulit. Inukulor tabang. Naratin mo. Pwede mo basa. Assignment 10 na Ay, UDI. Nak. Kisti. Yots, paminaw ba? Mga yots, paminaw. Nag-assignment pag module, dugay ginapasa ang module na po. Ibo ko yung assignment. Ipas. Ano lagi tino? Sa bahay. Buwan mo tinoy. Sa assessment, number 1 kay A. Number 2 kay C. Halagi, rocking chair, oh. Masuko lagi na si principal kuan lagi ra. Ambot lang si Sa principal. pinakasugod. Noy. Principal Amnoy. Naraw, assessment to A. Negative 3. Unsa day? What is the value of 34? Dugay, man jugay na maansiran. Ay, ansiran na ninyo ba? Paghilo mo dong sabak kay mo, eh. Uy ako na poy kuan ako. Abay, bito ninyo no, dako kay, unsa ni, daghan kayong istorya. Unya, ang answer, wa pa, dugay kayo. Lo. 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 Dako kay problema ni si Justin, oh. Kita lagi sige siya ni. Pauta na ang maestrana. Kasi kung nadaan yun. Answer key ni ba? Answer key. Ingit nila. Paminaw, nga no, nakahuna-una pa si Justin atog answer kay to. Kaya naman yan. Ano may kuan? A, B, C, D. Na-dated. Ako kami module na isa na itong module. Easy Ano yun. madlog magkamagisi ni? Abi mo na ingno rin. Abi mo na ko. Saba, uy, naghilak na si Jason. Saba, kita. Ina, ya. Answer key mo. Di ako nagisiyon. Gano. Yung utang ng mistra no nagigisi mo. Yan ang pautakan doon sa kayo. Kalayo dari sa kuan. Mandin. Alo, answer key mo no? Alo. Answer kay niya pag pagkuan mo ba pag pikas mo na mikat nitong maestro.
Quadrate. Picture sa may isa na mikat. Toink. Ano, Sirki, dire yun. Oh, Papilit mo. Ay, sus, oo, ka. Papilit Ano? lang. ano, Sirki yun? Papilit. Ano, yun, Sirki, dire yun. Trauma. Ang silky lagi, ngayon. Ako, ano yun? Sa baan niya. Answer key. Saan may Answer key. Answer key. Grabe. Answer key. Mura, paminaw rugod mo. Anong butangan man gud nag-answer key? Diha mura po na og ka nabitaw mga achievement test nga na mga leakage. Naman ko do, answer key, oh. Pag ibaliktad niya, yan, ano yung sa amin, no? Langin, nabunta. Buti mo nga nakidagan kay ni sila mga kauawan. Uy. Answer key, may nakabutang ko do. Kasi gabutang ko sa mama. Hello mga gandararat! Salamat sa inyong pag-click o paglantaw sa ako ang video. Salamat. Pero pag bago pa ka sa ako ang YouTube channel, please like and subscribe and hit the notification bell para updated ka sa ako ang mga bago nga i-upload nga video. Salamat!